kanimo nga nagtan-aw karon. Tingali gikapoy ka na sa imong kinabuhi. Ug tungod sa imong kakapoy, buot nimo nga tapuson ang tanan. O kaha gipangandoy nimo nga matapos ang tanan. Tingali gikapoy ka tungod sa daghan ng mga problema nga imong nasinatian. Tungod sa grabe na mga bagyo unos sa kinabuhi nga mihapak kanimo. Tingali tungod sa kawalan-on. Tingali tungod kay aduna kay daghang mga galastusan, mga balay runon diha sa balay, mga palitunon diha sa balay, mga bills na dapat nimong bayaran, tuition sa mga kabataan, ilang allowances. Tingali renta nimo sa balay. Tingali inyong pagkaon. Tingali adunay mga balatian. Ikaw, imong mga minahal sa kinabuhi nga miabot kaninyo. O tingali dili maayo ang relationship diha sa imuhang bana, sa imong asawa. Dili maayo ang relationship ninyo isip magtiayon. Tingali dili maayo ang relationship ninyo sa inyong mga anak o sa inyong mga ginikanan. Hinungdan nga ikaw ikapoy sa imong kinabuhi. Higala ug isuon ko ayaw kaluya ug ayaw katapoy. Bahalag kapuyon ka physically, bahalag kapuyon ka mentally, basta ayaw lang kakapoy sa kinabuhi. Kay ang Ginoo wala gayud siya kapuya sa imo. Naibalo ka ba? Nga bisan unsa nato kabuluyagon, bisan unsa nato kabadlungon, unsa kagahi sa atong ulo, unsa nato ka makasasala, ang Ginoo wala gikapoy sa ato. Ug wala siya gikapoy sa imo. Mao na hagiton ko ikaw igsuon nga kun ikaw mubati og kakapoy, dangog sa Ginoo. Isalig sa Ginoo. Ipapas-an sa Ginoo ang imong mga palas-unon. Kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 5. Dili ko ikaw pagabiyaan ni pagatalikdan. Nag-ingon usab ang pulong sa Ginoo sa Salmo 55 bersikulo 22. Itugyan kang Yahweh ang tanan ninyong kabalakan, kay siya maglig-on kaninyo. Wala igsuon, kung kapoy ka sa imong kinabuhi, isa lang ang solusyon. Sangpit sa Ginoo, sandig sa Ginoo, salig sa Ginoo. Sigurado, kung imo nang buhaton, ikaw magmadaugon sa kinabuhi. Bubati ka man og kakapoy, pero ikaw madasigon nga mulahutay o padayon sa pag-ugman sa kinabuhi uban sa tabang sa Ginoo. Kung gibati nimo nga ikaw na bless sa ato ang mubo nga mensahe, palihog ko sa pag-like, share, pag-subscribe, o ayaw kalimot pagpindot sa ato ang bell button aron updated ka sa sunod nato nga mga videos na i-upload. Daghang salamat ug God bless kanimo.